mas klaro. Maong ayaw na paglangan diha. Moingon gani kung paghubo, hubo gidayon. Ingon ka anak agresibo. Pag studio po, uy, ay kalimot nga mo biyak kong anak. Paghubo na! Ano? Wala ma, luguson ko papay. Love you. Labdiw halas tatay mo. Ay ko ganaas pagtubag ha? Nagtarong ba ko? Moingon gani kong love you. Tubagasan kong love you to. Di lagi ko nimo. Usa ka pangutana, usa ka tubag. Mga sawa ka na ako, dili. Wow! Mo ganay usuron? Demanding na kay mga babay? Pero, di makapiyon nga babay. Kalibugan man ka. Ayaw na kong iliko sa laing tima. Gitsuha kong tubag. Magpakasal ka na ako, dili. Magpakasal! Bisa ka pila pa. Pero, ubusaw sa kakondisyon. Kaya di ko gusto malkansi. Pakaslan ta ka kung musaad kang magsinina ka na. Take it or leave it. Take it or leave it. Sinuwap ni Monique Di Gracia sa Sidon, Direktor Jennifer Dato Mendoza, Musical Scorer Ariel Mancao, Editor Lloyd Gapiana, Soundman Ricky Gary. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Ting tan tan tan. O karon mga igalan niya lang sumpay ning atong sugildanon. Take it or leave it. Mo ni nangitag paaging mabingwit ka niya. Magpailhon ti kang bayuta ka. Hala! Atras ko gamay! Wala! Ching! Kalma lang, Ching! Kalma! Kalma niya ay! Sorry! Kay palpak lang gyapon ang imong mga moves, atching, anching! Panuway! Ayaw paglik kay bayuta ka! Kay suwagon ta ka! Tuwet, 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 tuwet! Tuwet, tuwet! Oh! Buang day ko. Ano ipatara ang akong dagway. Ano maguba kong beauty? On. Balisan na. Di pwedeng katabok kay... es mo'y grande. Sakit kung maigo ko si mong zonto. Dili ko musugot nga di ka makatinaw sa kong kalagot. Ching! Ha? Ching! Gusto ata, itatanay, hato tao lang ka sa ato. Tihatag? Ha? Ay! Alak ka! Sokalis ka! Sokal! Mingon ka lang agay? Ha? Pailahan ang imo asawa! Pailahan! Amaw ba? Kinig imot! Mut! Hoy! Balik diri mananap! Balik diri! Ayay. Animal! Ayay. Ha! Sige! Wata ko sa inyo kung mapatabaho maalimatong ka ka! Hawata ko ha! Aray. O ikaw ha? Talas bay kay Ay, ato ta maghusay! Ayay. Sir! Aray. Ano na ba? Ano ko nagitugmot si Papa? Kasahuson ko ni! Kasahuson ko ni ron og magkalisod! Ha? Og ikaw manyaka ka, ha? Aray. Ching! Sapa naman, uy! Mura biya ka doon bunot o bunot para haling. Anong imo man ang gibunot ang buhok ni Papa? O sa may mong gusto? Mubahak hakos kalipay gibuhat ining manyak gadako kung ikaw pa'y nahimutang sa akong dapit? Mahilom Ha? ako, mahilom. Nga human makapahimos na akong tomboy, may bali na sad sa bayot. Ha? Katul ning tawhana, katul. Bigat lang ning dako, ha? Bigat lang niya. Ha? Wa di gipili. Ha? Padukoy-dungoy lang ni. Namurag dili makabuha kong baso. Pero muranig hao nga magpaluya-luya, himan-himan, manok di ay kinaon. Mahilom lang yan ko. Diyo ko kasabot sa mong gisulti, ma. Uy, naom na kayo na, ma. Wabi ako nabilong din yung panahon. Kung dili, ni ako sa new generation. Mga klaro og explain, ma. Og mao'y gamit ang mga terms nga, dali na kong masabtan. Nasakto
Gitakpan ko na nga naglambiyong og si Ador sa ilawom sa kalubihan. Oh, pero Narcisa! Hala, kinsa barong nagbundak sa kungan, ha? Murag si Manay Duni maron ma. Ang tiguang igat? Nasuko ni siya nako kay gibundak man ang ako pangan. Narcisa, unsa man? Di ka mo kawas niya kay batoon ko ni kinyong bay? Ay, tira! Batuon yun! Ha, karon ka, ha? Ching, asa ka, Ching? Awa na! Patay na na! Oh! Ching! Narcisa, kawas na si imong lungga, tubuya ka! Kawas Wala! niya! Namato na sa tiguang igat! Ay, namato yun! Karon ka! Kaldiritahon! Tiga-tiguanga ka! Ching, ayaw tao, Ching! Ayaw tao, Ching! Ang pinupinuti ma. Pinote! Na ay pinote! Puyo mo niya, ha? Puyo mo, ha? Oy. Pinuhara mo! O pasag di ko mo ihaw ang tiguang igat! Nye! Ako'y buot niyang ipasabot na igat! Uli sa ato, Lula! Ay! DXDC RF Ching! Namato siya, ha? Namato siya! Ako siya pakiton kung unsaon ako sa pagtangtang iyang bukto ni ining pinote! Mapauli! Sunod na ako! Pagdali! Apa! Ha? Asa na? Ika, hain na itong kundatan ni mong apuhan? Ha? Hain na to? Kundatan? Kisay mong gingalan ng kundatan? Ay, mo apuhan! Ano ang makabahibaw kung sa kakuragantong ng gungis na ni mong apuhan, ha? Hain na to! Ako siya tagutaguron! Nye! Tarni? Kitagutaguron? Oo, ako si Karnihon. Kaya gibato ang among bay karon. Hilas kay misong din eh. Murag dili ilugak og tulan. Be. Hain na to siya kay akong pailan. Ipapriso lang ito sa barangay ang lula ma. Sa kabayot? Imong lula. Murag ka masuna. Isog kayong nanawag ni mama. Unya kay waman mo tubag si mama. Iyang gibato ang mong bongbong. Okay na siya. Abot lang niya payot. Ayaw ko pangutan kay wag ko may bawa na. Aw sige. Aron ka may baw. Ipadakop sa barangay si Manay Duni ma. Pay pa! Ara na mahusay ning gubota! Ako nging si Papa. Tira! Ching? Ha? Asa naman sa Ching? Ilag akong giyagit, ha? Ching, asa naman sa ka, Ching? Ang pinapinuti mabi. Abi, ano doon sa kama? Oy, Dili. mga sama to, ha? Hoy! Ay gisog-isog ya ha. Kung dili ka gustong ako'y magbalak. Don? Tingnan di kay padakop sa barangay si Manay Duni. Aron makabawas ta ba? Inog yung gamito ni pinuti. Ako nalay muyaw ni Manay Duni. Hoy! Puyo! Puyo doon na, puyo! Ikay puyo. Sige! Ako na lang ireklamo sa barangay tong tiguang kuragan. Ay sa muka. Kay wa ko mahuman og make up. Hunungan na kay maunay nagdagaot na ka! Daw sa kanay. Namato na siya. Ha? Why? Kasi namato. Ha? Kisa gibato? Ang bay ko nun nila ni Nanganching. Tuwet. Unsa? Ha? Unsa may nasode mong unay? Ay, otok! Nagsipok ang akong utok sa gibalitang talya nga giaksyonan ko no kagsantok ni Ancheng sud gid sa duha ka higayon. Hilas niya. Maoning nagsipok ang akong utok. Ngegagod niya agad. Unsa iyang pagtuo. Bahas akong kipakaon mo sukad sa kamay kapaog hangtod ron nga natiguang naka. Ikaw ra. Unsa ikaw ra. Ang tiguang. Ay ko giamong kay may asim pa ko ang tudron. Ay, kakango ni mong utok. Wala ko talaga mag-apil-apil nay. Inahan ko, Ador. Ug pinanggata ka labaw pa sa akong kitakon. Maong degid mahimo. Di mahimong pasagdan lang nako. Nga ing-anaon kasi dakong kasayon sa ubang mga tao. Nga mo pasipa ni mo. Ay pastila nanay. Wa masagyod magkaigo na ko si Ancheng. Og di sabyod mahitabo nga. Nga ko lang pasagdan tungay lami nga Ancheng sa pagdapat sa kumpanet. Ay, maganasan lang ko niya gamay. Ibagnos gid ang naong siyuta. Ipadako pa ba ko nung kalula? Unsa? Kung sa'yo ba dakop? Oh, laki.
Gihingnan sa bayot nga dundunay nga ipadakop na lang kuno na si Lulas barangay. Kitigbasom ng unta ni nang anching si Lulas pinuti. Tuwet, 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 unsa? Kay namato sa lagi kuno si Lulas silang bay. Tinuod ba tao na? Tuwan na, tuwan na, tuwan na. Ano nagita ka maging problema na yun, oy? Nga no, hadlok ko? Unsa? Ay, mag-inisog, oy! Ay, ikaw ba? Nagpuyo ka na lang unta. O niya magpataog ko, ha? Oy, nung ka no. Degyo noon, kay ikaw nagkaod nga akong anak ang iyang kihilabtan. Munas kinahawagay na kong amping nga di ka matugtunan og lamok, gikan sa kamay ka pahangtod karon. O niya, ha? Baliwad-on lang na akong pasipasaan ka sa uban. Ha? Bisag asa may mag-apotekto kumahadlok. Magpalaban siya bisag asa, bahala siya. Basta kay, ay ko ninyo kadlok ka, kay bisag on siyang orasa. Andam kong makikatubang nila, kay gagab ko mahadlok anang kapitan sa barangay. DXDC May galaan tangilan pa mga sumpay ni atong sugindanon. Take it or leave it. Tagsulat Monique de Gracia sa Sinon, sa direksyon ni Jennifer Datumin News. Musical